Gihangop ni Gobernador Gwen Garcia nga gitugutan na sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang backriding sa motorsiklo sugod Hulyo 10. Apan matod ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga alang lang kini sa mga magtiayon o managtipon. Kahinumduman nga miapilar si Garcia ni adtong milabay nga buwan nga itugot ang pag-angkas sa motor tungod kay kadaghanan sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo ang paggamit sa motorsiklo lang ang mode of transportation. Apan wala miuyon si Presidente Rodrigo Duterte o karon malipayon si Garcia sa pagkonsidera sa IATF nga itugot na ang pag-backride sa motor. Hinuon, si Garcia nagkanayon nga kinahanglan huwaton ang uban pang guidelines o protocol sa IATF sa kauluhan. I am very happy nga this has finally been considered by the IATF and by the DILG through Secretary Anyo, Eduardo Anyo. We are waiting for the guidelines actually, no? So that this may be faithfully implemented in the province of Cebu, which is under MGCQ, and in the city of Talisay, the towns of Minglanilla and Consolacion, which are under GCQ. Gipasabot ni Anyo nga gikinahanglan nga ipresentar ang balido nga identification card nga adunay pareho nga address nga nagpamatuod nga nagpuyo sa parehas nga panimay ang nagdrive ug ang pasahero. Dugang ni Anyo nga gikinahanglan sab nga hingpit nga ipatuman gihapon ang pagsulob sa face mask, helmet ug barrier tali sa rider ug pasahero. Gianunsyo sab ni DILG Undersecretary og tigpamaba nga si Jonathan Malaya nga gitugutan ang same-sex couple basta sila mag-live-in partner. Iyang gipasabot nga mahimong makakuha og sertipikasyon gikan sa barangay aron pamatud-an nga sila nagtipon o nagpuyo og parehong Pinoy-anan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.